Tay mga boss ba, lamig kay mo balos kay damulag ba. Pagtang wa tay lingaw ron. Ay, buhato ato boss Mila, no? Kama kabalos dito ka damulag ba? What? Ikaw puskin siya sa may maayo ani. Ikaw may hawad ani nga. Tirada. Ay, kablo na ko. Yati. Rata na pa buskin si doy. Lo, usa man na boss Kinsin? Tinato na dugayo na. Okay. Relax na boss Mila. Kay dapat planuhan na to na. Di ba si masakpat ang damulag, kita yung mga bunog ani. Tama bitaw boss Kinsin, di ba si bunog ta ba? Kabalo mo atong sikat karon nga salida katong skid game. Sa Squid Game. Kasi Squid Game siguro. Skid game din no? Tay nakamali ko ba eh? Usa man na inyong Squid Game dia, usa man na nukos? What? Karaman ka boss Mila. Kato man ang kubutan siguro mo giingon. Sus, sige pa mo glalis. Oy, Squid Game ba katugong? Nay manika gud nga taga diring buhok nga pangit kayo. Ay, piskot kadto, katong manika, magana ng mata, ana. Oh, kato. Labi bright na di mo boss Mila oy. Saman, planuhan nato ni. Ano na to? Oh no! Diba? Sige. Okay dito no. Ayo. Good. Pa latang damulag. Tara. Kapalusan ni ron. Ikaw damulag. Dumulag! Dumulag! Sumanlot. Dumulag! Dumulag! Nagdula sila boss Kinchin dito ba katong Squid Game good? Asam sila dapat tagdula lot. Tara kay sakto kay board kay diri ron ba? Tara ya kay mingaw pud ba lami kay dula ron ba? Tara maghasik ta dito ng lagi. Oh no! Uy, dumulag! Ako! Ulat ako! Sabay kami! Play na. Kokora tera baho mogbaba. Sige, papila na sa damulag. Labi ni, roll damulag ha. Dapat ba damulag ang ma-out? O ba yung masagpa si mo? What? Ngani ko tayo damulag. Pag ma-out may tanan. Kung kisa ton mabilin, tay ikaw mabilin. Nanilihok ka, kami tanan masagpa sa imuha. Pero kung mudawag ka, na may premyo 1,000. Wow! Okay ra. Okay kayo, dali ra kay na. Nya saman, sugod ta. Gira pagplaster mo dere magsugod ta. Oh no! Play na. Kokora sera baho mogbaba. Liho ka. Ron ka. Samok, bigay lamok ko. Basta ka. Bye-bye. Ay, atisay na ya ratoy. Ay na sigregramo da damulag. Game na. Kokora sera baho mogbaba. Oh no! Oh, OLED. Karon ka. Boss OLED. Sa man to pati manghinaya to, di man ni pwede. Reklamo dia, ang importante ani, ang premyo ba 1,000 ba? Gina. Ready na mo. Kokora sera baho mogbaba. Kokora sera baho mogbaba. Hoy, liho ka pets. Oh no! Agay. Naman ni maayo ba? Hinay naman kay to. Pero sige lang, hining kamot ko para sa 1,000. Patala mo ha.
Kokora sera baho magbaba. Agay, ati. Atake akong bunni. Pila. Lihok ka. Iliyok magkang lang sa manimong itlog. Sige, makaliho ka na nga. Atake akong bunni. Agay. Kini, tulungan lang ta. Sinasog din na. Kokora sera baho magbaba. At na ka. Banggaan ko ni mo. Ilang mo, doon na lang ha. Sige, play. Kokora sera baho magbaba. Yes, naumidyo ko ani ron. O say daog. Balik dito sa unahan, kaya ikaw na lang isa. Abi mo, manay mo, kalayo na ato, doon lang kayo. You know my rules. What? Sa man ko anay, marami tsakada lang panuway. Damulag lang isa. Dapat tanong. Stop na sa damulag. Mingon tag damulag na sila ra. Kana, muliyok ba? Di ba? Kana. Bulag, ready ka na? Kokora sera baho kag ba. Ay, nasa mo lang. Wala kapag malihok ba? Kokora sera baho kag ba. Ati, nasa mo lang. Ay, mamakyo. Karoon lang ka. Kinidula kayo, naumidyo ko ani. Kokora sera baho kag ba. Namulag! Na sila! Asa man? Ay, yawasa, oy, patay, boy. Isahan ko, boy. Ka. Guys, let mo dire. Tabangan sa next pa. Patay ka karon na! Patay, paano mo yung tagana? Isa-isa lang, paglinya mo. Pag dito, basta paglinya ko, paglinya na! Kami una na tatsak yung unang sagpa ni mo. Sige. Oh! May kasuko mo! Next! Sunod! Kaya ni mo, ay! Nakuha! Balos, bali mo sunod! Hindi, murag. Kabalos, di ko gamay ani. Dali, bantay nyo sa balay niya. Ulang na gini ya. Wow, ginawayan pag yun! Medyo kidamulag eh. Wala, sige. Buta na po eh. Umana tanan. Sa'yo man na. Kalimutin ka sa kuha? O di ay. Dali. Bisa man eh, awa sa delivery mo ng pizza. Boy, bakong recruit ha, mang-recruit mo, kada pong padung na mamatay. Sige lang, inyo karon makabalos lagi akong kusunod.